The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, atong susihon kung napawatay mga sala nga tiner sa atong kalag, kay kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa tangtangon kini nato, we have to flush out all sins and name all the sins, confess all those sins directly to God the Father. Kay ang 1 Juan 1:9 nagamando man kanatong mga magtutuo, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. So, humani mo buhata ka na, maandam na sa bikaw, pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala, nga wala pa'y kalwasan, wala pa si Kristo rin sa mong kinabuhi. Gidapit ka karon sa paggamit sa imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon. Desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Humaning buhata ka na, magasalmot na ka na, niining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, mag-aandam ta sa atong kaugalingon. Magampo ta. Amahan na mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw sa imong pagdala ka namo pag-usab niining among Bible study through the YouTube. Salamat o Dios sa imong paglugway sa mong kinabuhi, ti mailan nga ikaw napay plano sa mong kinabuhi. Ubani kami ng adlaw o Diyos ang pagtuon sa mong pulong, hagita kami, dasiga kami, at tagi kami niya ng tutok sa among pagtagad niya sa imong ikatudlo kanamo ni ining adlaw. Tangtanga mga babag nga niya sa mga nauna, aron kami dupot sa pagpunting lamang sa unsay mong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mayong adlaw kaniyong tanan, mga suki, mga higala, mga kaigsuonan diya ni Kristo. Ano sab kita? Gumikan lamang kini sa kaluoy sa kortesiya, sa gugma o sa grasya sa Dios. Dili kita takos nga makatuon sa pulong sa Dios, di gani kita takos mabuhi. Apan gumikan kay ang Dios nagalihok pa man siyang plano sa atong kinabuhi, iya pa kitang gilugwayan, gipabuhi pa kita, nagkaginawa pa kita, askil pa kita, o malanti pa nga itong pangunahuna. So, kining tanan grasya. Okay? So, ngadto sa grasya sa Dios, kita magapadayon sa pagbaton niya anang pagka-mapaubsanon. Okay? Kay ang usa ka magtutuo nga mapaubsanon, mauray matudluan. Ang mga mapahitason, dili gayud sila matudluan. Busa kung ikaw anaan niya ng hiyas karon nga naugman na gumikan sa imong
sigig tuon sa pulong sa Dios, then hatagan ka pagdugang ang mga kamatuoran aron ikaw maka sibog ngadto sa unahan. Okay? So dito maglangan aniya magitas tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin. Doktrina sa sala, hamartiology. Okay? So ato namang pasabot nimo nga ang sala unsa? What is sin? Sin has always been with us. Sin is anything bisag unsa nga sukwahi sa kinaiya sa Dios or independently of God, of God's provision. Okay. Sala. Ato kining hisgutan og dugang, human nato isingit kining atong nasugdan ng pagtulunan bahin sa mga responsibilidad sa kinabuhi o espirituanong pagkinabuhi. Responsibilities in the spiritual life. Ug ato na maghisgutan nga gig-review ang una niini kay 15 man ni kabuok. Okay? Ang una niini ang nagaunang responsibilidad sa espirituanong kinabuhi mao kini nga ang matag sakop sa kaliwatan sa tao anha ay responsibilidad sa pagpaminaw o sa pagtuo sa maayong balita sa kaluwasan. Ikaduha, katungdanan sa mga magtotoo nga pundok o assemble themselves aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sama niya itong gibuhat. Nagapundok kita, nagatigom kita, aron kita magatuon sa pulong sa Dios. Unyang ikatulo, responsibilidad sa mga magtotoo sa punting sa ilang pagtagad, ngadto sa pagtudlo sa pulong sa Dios, ubo sa autoridad sa Dios. Okay? Under the authority of God, pinaagi sa usa ka pastor magtutudlo kinsa nahiluna sa grasya ug siya napunan sa Espiritu Santo. Ang ikaupat, responsibilidad sa mga magtotoo sa pagpadayon o sa pagsibog sa ilang espirituhanong pagtubo hangtod nga ilang makabot ang kinatumyan nga tumo nga maong espirituhanong paghamtong. Ang ikalima, it is the responsibility of believers to forsake their sins and failures in life. Responsibilidad sa mga magtotoo sa pagbiya sa ilang mga sala o ang mga kapakyasan sa kinabuhi. Okay, adto ta si kaunom. It is the responsibility of believers to control their negative mental attitude. Responsibilidad sa mga magtotoo sa control. Okay? Ingnon lang nato kanang punga nga control. To control their negative mental attitude. Kontrolahon nila ilang pugnan kanang mga negatibo nga pagtagad, mental attitude. Kay naman ka na sa Proverbio 23:7 nga what you think is what you are. See? Unsay imong giuno na mo ka na ikaw. So mo na nga responsibilidad natong mga magtotoo nga atong pugnan kining atong mga negatibo nga mga pagtagad. Okay? Mo ka na ikaw nung. At ito sa kapito, responsibilidad sa mga magtotoo sa pagkontrol pod sa ilang negatibo nga mga pagbati. Okay? To control their negative emotions. Okay? Walo, responsibilidad sa mga magtotoo sa pag-organisar sa ilang kinabuhi. Ipahiluna ba
ingnon ta ipa hanay. I hope you can accept that Visayan word nga ipahanay ang ilang kinabuhi. Kay mao man ni ang atong responsibilidad to organize our life. Dili kay magkaguliyang, kanang kagubot. See? So, we have to organize our life. Number 9, it is the responsibility of believers to see as to what is their mental attitude towards their work. Okay? Responsibilidad sa mga magtotoo sa siguro nga ang ilang pagtagad positibo ngadto sa ilang mga gimbuhaton o mga trabaho. Whatever ba mga imong trabaho, umikan sa imong profesyon, okay? Unsay imong linya nga gitrabahoan, nga responsibilidad nato mga magtotoo nga atong sigurohon nga husto ang atong pagtagad ngadto sa maong mga tulumanon nato mga gimbuhaton. Na kana sa Galacia 6:4 ngadto sa 5. Kung imo kanang kopyaon diha sa imong notebook o sa imong papel. Number 10, it is the responsibility of believers to see as to what is their mental or attitude towards physical death. Responsibilidad na itong mga magtotoo nga itong siguroon nga positibo, dili negatibo ang atong pagtagad ngadto sa kung bahin ang kamatayon, physical ba? Kamatayon sa atong lawas, nga husto ang atong pagtagad. Responsibilidad na ito kana. Salmo 23:4. Ika-11. Kitang mga magtotoo may tulubagon sa atong tagsa-tagsa kakaugalingong kinabuhi o unsaon nato kana paggamit. Kita ra gyud ang manubag niini sa tubangan sa judgment seat of Christ. Roma 14:10-12. 12. Believers are answerable for the way they serve the Lord while in phase 2 of God's plan. Kitang mga magtotoo may tulubagon sa mga paagi nato, giunsa nato pag-alagad ang Dios samtang niya pakita sa bahin 2, ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Na sa 2 Corintios 5:10. Adto tas 13. Believers are answerable for the way they live in such a way that they will be able to possess that confidence and not be ashamed when the Lord Jesus Christ comes during the rapture. Tulubagon o kanang atong katungdanan, tulubagon, inon lang nato. Tulubagon nato mga magtotoo sa paagi sa atong pagkinabuhi, sa paagi nga dili na kita mga uwaw. Inay mauwaw kita na nakitay pagkaligon sa atong pagsalig sa diha nga si Kristo mo naog aros pagkuha ka nato during the rapture. Okay? 1 John 2:28. 14. Ang mga magtutudlo sa pulong sa Dios, naapil na ko nini. Ang mga magtutudlo sa pulong sa Dios may tulubagon for the way they teach God's truths. Kung giunsa nila pagtudlo sa pulong sa Dios, mga kamatuoran diha sa Biblia. Tulubagon sa mga magtutudlo sa pulong sa Dios are answerable for the way they teach God's truths.
2 Timothy 2:15. 15. Ang usa ka magtutuo nga mudawat sa responsibilidad sa iyang espirituhanong panginabuhi, sibog ngadto sa unahan, makakabot niya ng iyang katakos sa pag-alinggat, to discern, thus will be able to receive blessings. So, makadawat siya sa mga panalangin. Tungod kay nidawat man siya siyang responsibilidad sa iyang espirituhanong panginabuhi nga unsa magsigi siya kanang sibog ngadto sa unahan, advance, moabante siya ug makamauna siyang makaalinggat unsay husto, unsay dili. O busa bawo nga siya makadawat na sa mga panalangin gikan sa Dios. Lucas 19:17. Luke 19:17. Now, ni ay atong isingit o silbing addendum. So, nakita na nimo ha, na nakay imot tingaling gikopya ang mga 15 ka mga responsibilidad natong mga magtutuo sa atong espirituhanong panginabuhi. Ni ay atong addendum, unsaon nato sa pagpahimulos sa usa ka hataas ug makahuluganon nga panginabuhi. How to enjoy long and meaningful life. Ni unom niini ka mga lakang inunta, steps in order for us to enjoy a long and meaningful life. Okay, ang una gyud niini, worship God. Simbaha ang Dios. Roma 12:1, Mateo 4:4. Ikadua, you have to love God. Kinahanglan nga imong higugmaon ng Dios. Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 15 atos 16. Deuteronomio Kapitulo 8, versikulo 18. Okay, mo na ikadua. Ikatulo, obedience to the Word of God. Ang imong pagsunod, pagtuman sa pulong sa Dios. Deuteronomio 32:45 ngadtos 47. So, ubos niini gimanduan kitang mga magtutuo nga atong tudluan ang atong mga kabataan sa pulong sa Dios. We have to teach our children the Word of God at an early age. Samtang mga batanon pa sila, mga gagmay pa sila, sugdan na natos pagtudlo kanila sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Salmo 119:25. Mo na ikatulo. Adto ta sa ikaupat. Listen and possess the wisdom of God. Paminawi og ang kuna, ang kaalam sa Dios. Proverbio 3:13-18. Proverbio 4, versikulo 23. Kay si Ginoong Jesucristo, Sophia, wisdom from God. Unsa may gisulti ang Juan 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, by the way, removing God in our life is foolish. Ang imong pagtangtang sa Dios gikan sa mong kinabuhi, binuang kada. Maunay atong hatag kanimong dakong gibugaton. Removing God in our life
is foolishness. Takong binuang. Okay, mo na ikaupat. Adto ta si kalima. Have the fear of God. Panag-iyaha ang imong pagkamahinadlokon sa Dios. Diferensya man ning pagkamahinadlokon o pagkahadlok. Okay? I think nagasabot kaniya na. Kini atong ingon, have the fear of God. Ang kuna o panag-iyaha ang pagkamahinadlokon sa Dios. Proverbio 10:27. Proverbs 10:27. Kay unsa may gisulti sa Pulong, the fear of God is the beginning of what? Wisdom. Ang atong pagkamahinadlokon sa Dios mao kanay pagsugod sa kaalam. Kay wisdom kaalam. Ang knowledge kahibalo. Okay? Mao na ikalima. Adto ta si kaunom. The last one. Well, naman na sa ikalima nga sugo sa napulo ka sugo. The number 5 in the 10 Commandments, honor thy father and mother. O imong makita ka na sa Deuteronomio, Kapitulo 5, versikulo 16. Okay? Honor thy father and mother, Deuteronomy 5:16, o mao ka na ang ikalima sa napulo kasugo sa Dios. Okay? So mao kadto ang atong gihatag kanimong mga punto sa doktrina, the real keys of success in life, o ang mga responsibilidad nato sa atong espirituhanong pagkinabuhi o unom ka mga paagi unsaon sa pagpahimulos sa usa ka hataas o makahuluganon nga pagkinabuhi. Now, balik kita sa atong dugukan bahin sa sala. Okay? Now, unsa ka to definition sa sala? Well, of course, anything that is unsa contrary to the character of God or acting independently of God and God's provision. Di man na nato ka ng prinsipyo nga disobedience, sin is coming short of the glory of God, o sa diha nga kita mo supak, mo supil sa Dios kana sala. Okay? Sabtan na nimo kana. Okay. Batod pa sa Biblia, kung bahin na sa sala, ang pagbuhat og sala sa usa ka, by the way, diin gikan kining atong pagbuhat og sala, unsa may ingnon ta gigikanan sa atong pagbuhat og sala. Well, the source, ang tinubdan gyud ni mao kining atong kinaiyang makasasala. Ato naman ang gisugutan usab. Kining atong kinaiyang makasasala, mao ni magabuhat kanang supil. Okay? Kay ang nature o kinaiya gud sa atong kinaiyang makasasala, okay, ingnon nato na nga ang iyang inong ta kinaiya, of course. Ang kinaiya sa kinaiyang makasasala mao nang pagpakasala. Mao na magatukmod nato sa pagbuhat ng mga sala. Okay, let's take up the definition of sin according to the Bible. According to the Bible, matod pa sa Biblia, they are transgressions. Rebellion against or overstepping the law. Mao kanay gisulti diya sa Salmo 51:1. Okay? Transgressions. Pag kanang supak, pag overstep sa balaod. Ikaduha, missing the mark. Nasipyata. Okay? Nakabsan sa himaya. Missing the mark, Salmo 53, 1-3, Roma 3:23.
Ikatulo, trespass. Now, kini pag trespass, nabito na yung mga pananglitan na dapit nga gidili nga masudlan o sa katao, naging no trespassing. Why pag kanang supak, pagsupil, why makasud ni ining kanang gidili. Okay? No trespassing. So, ang pagkasala, trespass. Kay imo manggi buhat gikan sa imong kinaiya o imong kaugalingong kabubuton, imo mang kinabubuton ug dili ang kabubuton sa Dios. That is self-will over God's will. It's a falling aside. Matun pa sa Episo 2:1. Muna, ikatulo na, ikaupat, lawlessness. Pagka kanang masinupakon, okay? Lawlessness, kay masinupakon sa balaod. Kay lawless, why? Pagtuman sa balaod. Lawless. So, lawlessness, mao na ang kahimtang sa usa ka tawo nga nagasupak, nagasupil. That is kanang lawlessness. Kaya wa man siya mosunod sa balaod. O ang buot pasabot nining atong hisgutan nga lawlessness, ubos kini sa balaod ni Moises. Nga imong mabasa ka na sa 1 Timoteo 1:9 ug 1 Juan 3:4. Okay? Muna ikaupat. Ikalima, unbelief. Why? Pagtuo. Okay? Naarabay the only unpardonable sin. Ang tanang mga sala, mapasaylo. Gawa sa usa. Nay usa nga sala nga dili na mapasaylo. Unsay gisulti sa Mateo 12:31 ngadto 32. Matthew 31-32. Unsay gisulti diha? Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Manayabot pasabot niya sa unbelief o unpardonable sin. The only unpardonable sin, mao ang pag-unsa, pagpasipala sa Espiritu Santo. Blasphemy against the Holy Spirit. Okay? Kinsay magtutudlos kamaturan? Espiritu Santo. Sa diha nga imong kanang pasipad-an. Okay, I think that's the right Visayan word. Kung imong pasipad-an o pasipalaan, adto nalantas pasipad-an. Kung imong pasipad-an ang Espiritu Santo nga mo'y magtutudlos kamaturan, ikaw nakabuhat og salang dili na mapasaylo. Sabtag yun na pagayo. Okay? Now, balik ta sa paghisgot ng sala. Sin nature condemns all. Okay? Sin nature condemns all. Roma 3:23. Ano sige isulti sa Roma 3:23? Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Okay? O ang Roma 6:23 bodon siya nagsulti. Ang suhol sa sala mao ang kamatayon. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Excuse me. Through our Lord Jesus Christ. So, personal sins.
kini nga itong mga ginabuhat nga mga sala personal. Mao ni giingon og the sins of choice. Salmo 19:12, Salmo 32:5, Salmo 90 versikulo 8, 1 Juan 1:7 o 9. Now, ang tanang tao, paminaw, ang tanang tao mga makasasala by birth, pinagi sa pagkatao o pinagi sa pagkahimugso. Okay? All people are sinners by birth. Roma 5:12. Unsa gisulti diha? In English, akong basahon. Verse 12 says, wherefore, as by one man, kinsa maning one man, si Adan, sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Na, klaro kayo kana. So, ang sala tuod takes on many forms. Daghan siya mga kanang matang. All thoughts and actions nga musupak sa pamaagi o kanang sukod nga gipahimutang sa Dios, regardless of circumstances or the relative offense, sala. Okay? Akong balikon. All thoughts and actions which go against the standards set by God, regardless of circumstance, bisag unsa man kahimtanga, or the relative offense, kini mga sala. Ang tanan nga kanang nanag-iya o kinaiyang mga sala, ang tanan o may exempted, kita mang tanan kay mga kaliwat man sa atong unang mga ginikanan na duhig o na kanang napanunod man nato kantong ilang original nga mga salang nabuhat. Now, kita na nag-iya nani ning kinaiyang mga sala. And that includes every human being, tanan, who comes short of the glory of God. Romans 3:23. Now, kung bahin na gani sa kaluwasan, salvation is one thing we are never big enough to do for ourselves by ourselves. What tayo mahimo? Kay dako ra kayo kining unsa ka labaw, unsa ka dili matupngan, dili malabuan, unsa ka bililhon sa kaluwasan. Kasi bisan pag tanang salapi ni kalibutan na imong itandi sa kabililhon sa kaluwasan. Why salvation is priceless. Dili na nimo ikatandi sa bisag unsang bililhong butang sa kinabuhi. You see? Nakita nimo na, nasabtan nimo. Kay when it comes to salvation is one thing we are never big enough nga magahimo ta sa itong kaugalingon, pinagi sa itong kaugalingon. We can only find salvation, makaplagan lamang ang kaluwasan pinagi sa persona ni Ginoong Jesucristo. Acts 4:12. Ano siya gisulti sa Acts 4:12? Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Na. Ug ang Titos Kapitulo 3, versikulo 5 po nag-ingon, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Na, pinagi lang sa unsa pagkamatarong sa Dios nga hatag sa magtutuo sa kataong midawat sa kaluwasan, hatagan siya sa pagkamatarong sa Dios. Now, kana si Ginoong Jesucristo ra ang bugtong paagi sa kaluwasan, whom the Father sent as the solution to our sin problem. Siya ra, wa nay lain. Okay?
O labot pa, siya ang the only qualified person to be the Savior. Ako ragog kang sayra niini. Ato lang ning labason, kaya ato naman ning hisgutan. Aron di mo makalimtan nga ani ay mga qualification, inunta, mga requirements sa usa ka persona, any individual nga mo claim siya nga siya manluluwas. Okay. Paminaw, kung siya makatuman ni ining 5, siya mo ang manluluwas. Okay, ang unang requirement, kinahanglan wa siya ay original nga sala ni Adan. No Adam's original sin. Okay? Kinahanglan wa siya. That means, wa siya labot sa pagkaduhig o kanang pagpanunod sa original nga sala ni Adan. Wala. Ikaduha, nga wa siya ay original or old sin nature. Kinahanglan, wa siya kinaiyang makasasala. Ano ikaduha? Ikatulo, kinahanglan na nag-iya siya og hingpit nga pagkamatarong. Perfect righteousness. Ano ikatulo? Ikaupat, kinahanglan nga siya hingpit nga sakop sa kaliwatas tao. He must be a perfect member of the human race. Ikaupat. Ang ikalima, he must have he has not committed a single personal sin. Now, tanawa, ining 5. Kinsa ra may nagatuman ini? Nga why Adam's original sin? Why old sin nature? Na nag-iya siya hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. He is the only perfect member of the human race. O he has never committed a personal sin. Kinsa may nakatuman ini? Si Ginoong Hesukristo ra. Siya ra ang hingkalifikar. The only person who qualified to be the Savior. Manang karang imong madungog diha nga miangkon sila nga sila manluluwas kuno sa ilang relihiyon o unsa na diha. Tanawa ng mga qualification. A person or individual can be a Savior by having this 5 or having met these 5 requirements. Sabot ka? Si Ginoong Hesukristo rin nakatuman. Siya rin why original nga salang Adan. Siya rin why kinaiyang makasasala. Siya rin hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Kahit kitang tanang mga tao kaya di man tayo hingpit. We are all imperfect. Only the Lord Jesus Christ as a person, as a human being, wa gyud siya kinaiyang makasala. Wa gyud siya unsa kanang nabuhat nga bisag gamay nga sala. Wa gyud siya mapanunod, wa niya mapanunod ang original nga sala ni Adan. Wa siya kinaiyang makasala. Siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Hingpit, perfect. Wa gyud siya makabuhat og bisag gamay nga sala. Nagasabot ka ba sa akong gi-explicar nimo? That is, or those are the qualifications for an individual to become the Savior. Only the Lord Jesus Christ has met all those requirements. So, I hope na klaro nimo na. Now, there are more points of doctrine on sin. Alang sa Dios, ang sala, hugaw, ngilad, kanang sa ingon natong Binisaya niya. It's an ugly thing. Ngilad, laksot, o gudawat ka niya
anang binisaya. So, mangutan ako nimo, nakasala ka ba? Of course. Kitang tanan nakasala. Kay mga makasasala man ta. Yes, all of us have sinned. Only God is perfect goodness. He cannot and will never let sin come into His beautiful heavenly home. Mauna. Wa na sa dito, wa na mga old signature pa dito sa langit. Wala na. Buot siya, kabubuton sa Diyos, nga He wants us in heaven with Him. Buot siya nga, anturatas langit. Dili ta maimpyerno. Okay? Inigadto na nato sa langit, uban kaniya, wa na ng sala. It's already a thing of the past. Okay? Now, wala, dili, kabubuton siya, di mahimo nga naay sala dito sa langit. Di mahimo. Ako kang tagag-ihimplo. Ang imong inahan kag may pata, dili siya buot nga mahugaw-hugawan ang limpyo niya nga unsa. Iyang sala, bitaw, na uli na ta nga nagkalapok ta diha, dili siya buot nga yamukat na putong iyang linimpyuhan nga sala. Hinagi sa atong mga sapatos nga napunog lapok maron mga hugaw. O track the dirt all over her nice clean house. Dili siya buot niya na. Of course not. No, mao po na ang Diyos. Dili siya makatugot nga na sala so dito sa langit. No. So, kita, we all were born sinners. Salmo 51:5. Unsa may gisulti des. Abrihira ko na imong Biblia. Salmo, Kapitulo 51, versikulo 5. Kaya ang punto din himo kini. We all were born sinners. Kitang tanan. Nangahimugso, mitunghan ning kalibutan nga mga makasasala. Okay? We were born sinners. Unsa gisulti sa Salmo 51:5? In English, behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Na, sa gipanamkon kita sa atong inahan, diyan ay mga sala. I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. So, we cannot help being born sinners any more than we could help being a man or a woman. See? What ay mahimo? What ay mahimo nga kita na nga taong mga makasasala? Wa po tay mahimo nga kita na nga tao nga laki ka o bayi ka. You see? Nakabuot ba dito mo yung kinahanglan laki ko o kinahanglan bayi ko? No. Ang buto sabot ni, we cannot help being born sinners any more than we could help being a man or a woman. Now, ingon nga mga makasasala, we cannot come near God. Dili kita maka duol nga to sa Dios. Wala tay katakos. You see? We just are not good enough. Kinahanglan itong hinumduman nga we all missed God's mark. Okay? Nasipyata sa unsa. We missed the mark sa Dios. Ang sala stands between God and us like a great big wall. Dako kayo ng paril apan paminaw. Bisan tuod kung kita mga makasasala, gihigugma pagyud ta sa Dios. God loves us. Kasabot ka? Buot siya nga mo dawat tas iyang gugma. Mo ni kabubuton sa Dios nga dawaton na tong iyang gugma. But we cannot come to Him pinagi sa atong tawhanong pagi. Dili. We cannot come to Him through our own way. Something stands in the way. Naay atang nga dakong babag.
What is it? Unsa man ilang babag? Sala. It is sin. Yes, sin. Imong sala, akong sala, ang salas tanang tao mo'y nakababag. Before anyone can come to God, sa di pa ta makaduol sa Dios, something must be done about that thick sin wall. Kinahanglan na buhaton. Apan unsa man? Unsa may angay tang buhaton? Magdabatag martilyo at sa baron nga atong bungkago ng maong paril. Mao ba? Ato bang tawgon tong makahimo pagguba nini pag sana at sa nini to pull it out of the way? Shall we climb over the top of it? No. Wa tayo mahimo. Pamina, we can do nothing about the sin wall. Kinsa ra may maka bungkag niya na? Ang Diyos ra. Only God. Namo ni ang atong gipangisgutan din nagtuon ta sa paagi sa Dios. Gitudluan ta siyang paagi. Ang paagi niya mao ra atong sundon. Di man ta makahimo sa atong kaugalingon. Nagkasabot ka ba sa atong gisgutan bahin ini? O si Ginoong Hesukristo ray makabungkag niini. Iyang mabungkag gini sa diha nga ikaw motuo niya nga imo manluluwas. Mao kini ang Yahweh. This is the key to it all. Una ka pamahimong unsa ka magtotoo. Nga ikaw mahimong may purwana. Nga ikaw mahimong mananaog nining kinabuhi og sa umaabot nga kinabuhi dito sa eternidad. Mao ni kabubuton sa Dios. Mao nang gitudluan ta niya unsaon pagbungkag kining paril. Kining parila mabungkag lamang pinagi sa unsa pagipod sa Dios. Kay siya raman ang makahimo sa pagtangtang niini. Iyan itong gipadang iyang bugtong anak, si Ginoong Hesukristo mo'y iyang gasa. Mag-upatang nagsaulog sa Pasko, mao ka na. We celebrate the birth of our Lord, our Savior. Nga siya ra ang makabungkag ni mong dakong paril nga nagaatang nga buotang mo duol sa Diyos, pandita makaduol sa Diyos. Di gyud. Pinagi res iya pong paagi. Pinagi sa iyang bugtong anak nga didto namatay sa krus tungod sa unsa lukat sa atong mga dagkong utang sa sala. Siya ray nakabayad. Mao tong provision katong iyong gibuhat nga kaluwasan dito sa krus. Provision to. Why kapasayloan ang naitabo dito? Iya lang tong provision. Iya tong pagsangkap sa tao aron siya maluwas. Kay naay sundon. Ambot pasabot nga naay kanang paagi sa Dios. Muingon gud ang Dios nga niya ang paagi. Na nimo mudawat ka niya na o magtuuman ba kasi mong paagi. Ang ahorang paagi mo'y kanang maluwas ka. Di ka maluwas sa imong paagi. Okay? Ang buot pasabot mo yung tagkaluwas nga magkaduol na kaniya na nakayon sa paghiusa. So, kasagaran karong mga tao, wa gyud sila unsa relasyon sa Dios. Wa sila relasyon sa Dios kay wa man sila mudawat sa paagi sa Dios. Unsa ang pagtangtang niya ng baga dako nga paril nga nagababag nga ang tao naning kamot gyud ang tao nga makaduol sa Dios. Di gyud mahimo. Nainomdom ka ba niya itong turi kanang turi ni sa Babel, the Tower of Babel. Sa man ito gibuhat sa mga tao nitong panahon na gusto silang mukabuot sa Dios.
Ano naghimo sila kunsa? Dakong kanang nag-construct sila ba? Nagtukod sila dako kayong building dito nga ilang kabuton kunuhay ang Dios. Unsa man di man makatugot ang Dios. Di man ta makakabot gyud niya pinagi sa tawhanong paagi naman to tawhanong paagi na to. Human viewpoint naman to gibuhat sa mga katawhan niya tong panahon na. So, unsa gihimo sa Dios? Agi kastigo sila. Wala magkadimao kay wala nagkanlain naman lang mga sinultihan. Ito. Unsa? Nabungkag. Why nahimo? Di gyud sila makaabot. Di gyud makaabot ang tao ngadto sa Dios. So, dinhi makita nimo unsa ang ang gugma sa Dios sa tao. Ang gugma niya nimo. Bisan ikaw magkasasala, gihigugma ka gihapon niya. Mao nang iyang padalang iyang bugtong anak. Nga wa gyoy labot sa sala, gihimo na lang sala sa Ginoong Jesucristo. Nga aron kita mo unsa makapanag-iya sa pagkamatarong sa Dios. Mao na provision ra to ha. Mao na giingon nato tong previous lesson nga mao toy stimulus sa Dios, pag-aghat sa Dios sa tao aron siya maluwas. Mao toy stimulus. Ang tanang stimulus nanginahanglan og tubag. Tanan. Okay? Og ang mga tubag niadtong stimulus naapoy resulta. You see? Di man ang stimulus gi-control sa Dios. Apan ang tubag sa maong stimulus, wala labot ang Dios. Gihatagan lang siya, ang tao gihatagan lang kagawasan. Mudawat ba siya o musalikway? Kasabot ka? Sa diha nga siya musalikway, then naapoy resulta. Mao man atong gibasihan sa Juan 3:36. Siya nga mutuo sa anak si Ginoong Jesucristo, may kinabuhing dayon. Pan siya nga dili mo dawat sa anak, wa siya kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios magpabilin diya kaniya. Mao kanang impierno ang buot pasabot niya na. You see, naay resulta. Ug imo isalikway, resulta mo na linaw sa kalayo. Kung imong dawaton, mayong kag modawat ko, then unsa resulta? Eternal life. See? God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Klaro na. So ato kining ipadayon ugma. Padayon na to og ayaw si piyatang sumpay nini kay mainungdanon pag-ayo kini sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Magampot ta. Amana mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtundo kanamo, sa imong kamatuoran, sa imong mga pamaagi o Diyos. Hinaot nga kini silsil ug maklaro gayon namo o Diyos. Among ipatuhop sa among galamhan, sa among kalag. Kay kini man lamang ang among mabahon ining biya namon ining kalibutana ug imong tan-awon ang among napundo na nga mga kamatuoran, imong mga huna-huna. Salamat o Diyos na ining grasya. Kumani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilingan, dada kami pagbalik din ni dapita. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum ni ining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat nga kini grasya gikan kanimo Dios. Og kami ampo Dios nga ang uban nga nagasunod niini imong lamdagan silang dugang o nga maabli unta ang ilang mga salabutan niadtong mga dili magtotoo nga makadungog sa imong mayong balita sa kaluwasan og bason nga sila makaamgo o makadawat sa kaluwasan pinagi
kang Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Ing tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.